Good morning mga guys. Good morning everyone. So today is February 3, 2025. So today is Monday. It's kayod-kayod na naman. So time check is now 7:15 in the morning. So it's dulog-dulog time. Joke it. Tanawa guys. Amo dyan yung buhat guys. Kasaba juga mamajuan na ng kural na yung gratugan diya. Kaya bulangan ka na ako ron. So I'm done eating my breakfast. So thank you Mother Lord always. So wala pa ko sa office na yung mga ipakuan sa kuha. So magdali-dali ta kay atong buhaton para mahuman og dali. So mga guys, agi tali sa mga hangras ng mga kadalanan. Itanutan-aw tagdulog kay tingali matulandos aning kalakiha. Grabe dako og sa yuta kay very init na kayo mo lang nag-start medyo og summer. Kaya dito sa gawas nag-snow. Kami diri ga summer. So mao to guys. Ang pinta always guys ha. So nag-una na ng abat guys Uy. Joking abat. So the weather is good. Kainit ang panahon. Pahalag init mga pi. No, sit up guys. So hello guys, so time check is now 7:50 in the evening. So guys, ganiha guys sa trabahoan. Wa jud intawon ko ka-update sa akong mga vlog guys kasi grabe jud ko ka-busy guys as in way kabutangan sa akong ka-busy sa ganiha na ay nag-meeting, na ay ga training or seminar daw sa among barangay ang mga daycare parents. So nag-seminar sila parents effectiveness. And amot ang salad tong is basta peace na siya nga seminar guys, nakalimot ko kung sa tong is guys. So sa murag 5 ka barangay siguro to guys mo nag-seminar og peace diri sa among guys inuman. Grabe ka busy guys kay ako may nabilin diha sa Sara kay ang to sure na may lakaw. So mao to guys, grabe ka busy ang life charot pero as always man guys inana man jud ang atong kinabuhi basta magkuan ta guys mo kayod kay daghang mga problema sa kinabuhi charot. So dito mo ng problema guys, unsa pa nakadakan sa atong problema masulbad na nakuhon kay ang Ginoo dili mo hatag problema nga dili nato makaya. So mao to guys, so kaniha busy ko pero okay naman na ako'y feeling something nga nasakitan ko pero okay naman inana man jud ang pagpanarbaho guys diba. So ganiha kalain akong gibati kay sakit pagaya akong ngipon. Paingita kay mo ngipon ano kay dili ag sa niaging semana din katong naay nag medical mission sa mo ang magpaibot akong ngipon di man siya pwede kay hubag karon ni balhin na pud diri ang sakit. Nagkaon ko ganiha kung muwi usap-usap sa kita lagi guys Muto man sad ko nahigot man ana mo basta kuno kanang masakit ang ngipon kay kuan magkuan ka nang manigot man kaso kani siguro sign na sa katiguangon guro guys. So dawaton nang nato ang ato ang katigulang na so dilang pis kay lang mga balungos guys no. So mo to guys na ko diri sa balay nagsalod lang ko og tubig daghan kay manglaba ko mapunya amo man sila ng stopper diya sa mga kay kanang dako kayo og kanang mura kani siya nabuak ang stopper guys nagsilit og mayo niya yun na dili takpan sirad ang tong usa dito nga stopper dako mig beronan wala pa kani mi kabayad sa mga tubig kay wala may wawards. So mangita kami igbalayad guys inana mong kinabuhi sa dilang guys basta piskal naman ta guys no makapangitaan pa ng paagi guys kung kanang makabayad tabakuhon. So mao to guys na ako diri balay. So amping mo diha sa iyong magtulog dili maglakaw-lakaw kay iwas disgrasya simba ko lang. So mao to guys, so ayaw kalimot mag-subscribe sa akong YouTube channel Olangga TV and my Facebook page Olangga Puso. Salamat sa pagtan-aw.